Yes, kumpalay kan sa agmugon. Baitan ni menaigontan niya dagang grasya ang ako ang siguro ng balay. Sana all. Yo! Nataw ko asa ko ng sawa o ang anak mingaw ng balay. What? Pastilan. Dingo, yo! Oh my God. Asa mingaw. Butangan pa na nadaan ng kurana. Sakto. Sana all. Tingnan doon yung sista. Sa ako rin idol na sista. Kato si Tatay Pisot o si Alimokoy. Dayos Totong Tugsok. Sana Ito'y all. idol ako gitar si Totong Tugsok. Sakto kayo. Asya bro nang isaw. Itaw. Digunan ko to. Kanta lang ko rin. Mahuway ko kay murag tukaran mismo ang balay. Tagay sa tagay. Tagay. Magbutagay. Ikin pa sa urot ng dining usari. Ini may sod. Tapaan. Kana na isang lahi niya ilimnon. Siya malimnon na ang gihatag sa nakong gidaigunan maramag lahi na may sagol. Perpektibo ko nun eh. Kabulitan ko nun sa maot sa naong. Nagtuo ko nun siya maot. Kung naong kagwapo rin ako. Iya ko nyo ginaan. Kanta kami. Kalisod ng panahon na ang palaliton parihang mahalang. Dili na yun na tumagwanta. Labi na pagbuhi sa atong pamilya. Kamong mga ginikanan. Ang mga anak ampingan kay maunay paglaom sa atong kalibutan. Ang sweldo sa usa ka semana pertinak yung gamaya para lang sa asawa. Tungod kay ang pamilya ang palalito nagmahal na. Maayo na lang mo kanta aron siguro makakwarta. Ang imong sweldo gikan sa Lunes ngadto sa Sabado. Mao kanay kuhaan sa tanan nga mga gasto. Labi na doon na kay estudyante. Maglibog ang imong ulo. Unsaon nimo pagasto ang kwarta imong sweldo ay pagkalaan. Labi nagparisan og tagay. Ang asawa masulobon kay wanay seldong kumkumon. Pagkapait sa kinabuhi labi na og wa kay grado. Kay ang imong trabaho magmasa permesa sa minto. Pabor ang mga graduhan kay sa aircon sila mauslan. Lami kaayo og trabaho kay ballpen papel ray gunitan. Apan ang way grado sama na ko nga pagkatawo. Ang gunitan ang tuba ang baso o gilim noon nga walay klaro. Maokin na istorya
sa palahubog nga tao. Busa kamong mga palahubog, ang asawa mo'y ate man. Kay basig madisgasya, sa uban mabiktima. Labi na og wa kay kwarta, ikatunol o ikasuod sa iyang bolsa. Pastilan gobyerno, ikamis at ipasenso. Labi ng mga palahubog, nga wala entaw klaro. Kung di mong kaluyan ang mga tao kabus ni hapon, magatabang basta dili magpabadlong ug dili Dili man. Ma, unsa tadi mo buhat na? Dah, ini lang pangutara kung saan yung buhat. Marga po, di ka tabang aneh. Unsa man sige. Unsa man na ay sige pa naigom na. Oh, naabi ka na naigon, no? Ay, Sana Pasko. all. Ano ko siya na naigon? Adto ako na dito sa gawas, tanawag kinsa. Kabalo ko na dito. Murag kang papa na da. Papa, dahil ni mo. Mura mag... Tanawa ko na dito ka. Tanawag kinsa. Ibaw, gini yung anak, ay nga. Yang tingog ron sa iyang amahan. Sana all. Hubog na siya siguro ng tawhana ay. Siya manaigon siya niya. Hubog mo lagi ron tingog ah. Karon. Oh my God. Sana Ma, all. si papa dito na. Papa ni mo? Ato ako no. Pa! Pa! Sana all. Hey, didiam ka. Didiam ka na to. So, ana na pagka. Pa, nagsige jud kag limot-limot ako. Tungod na nagiinom nimo. Pagti pa yung batia sa imong kanta. Ako na lang kanta di. Kinsa man ka na gawas na bati kay inom ko. Kamari kang kanta. Ay, malamang asam di ko maliwat. Ay ako na kang anak. Ay, di ko. Anak Anak ko na kami chilin. Bongso ko. Ay na may kataw na mo. Sige ka na. Gisan man. Di. Bantay bitag di ang dunga. Ah, sige ako wala ka. At na. Baby, yung masanin mo. Uy, naunsa naman na di man na mao ang dungo ni mo. Sus. Sana all. Tanawa ra gid. Ang kanta sa iyang anak nga perting nindot ta. Nindot unta gyud pagkakanta pero ang iyang duyog perting batia. Tanawa ra. Nagkahurot. Ingon siya na naigon siya. Kuya na Ang mo. kwartaan niya. Nahulot siguro palit ang ilim no. Nakapumba na. Nakapumba na man siya. Laron. Usa ka kabayo. Sa Grabe. nga na ning usa ka ilim nun ay. Hoy! Ah, kinsa na masakir. Hoy, man ka diya. Asa man mong kuan din na naigon man ka. Ano yung kwarta? Sino yun? Kamadong ni mo. Nang arak. TV na. Nangaran na ako niya na naigwin. Kaon pa. Agi na mo sa mga Oh no! Puti mo ko. kita. Budagan pa. Kinsa man. Kinsa man ka diya. Ang sakin sa. Sani mo rin. Hindi, korta. Kaka. Nanay ko Nangaran. na ka. Diyon. Nangaran na ko. Sana all. Batik makaglang sa Oh my God. Mao de gihuruti ni mo palit og ilim no. Kaka. Di na madruwing imong naong. Oh my God. Ka sa ilim nun. Eh. Ayos kuwangan ka. Ayos Yung nga.